Lihok na siya. Come on. Okay na ka? Kaluparo na ka? Kaluparo na gyud? Tanaw man ka kang manoy. Unsa man? Tanaw man ka kang manoy. Okay ra? Tanaw gyud siya, tutok siya sa ako gyud. Tanaw gyud siya ng manoy, oh. Sunod gyud siya, oh. Asa kumo. Ay, ito siguro siya sa ihang salag. Pagkita ang salag. Dako naman ka, pwede naman ka mulupad. Tutit sa ang ibon na lumilipad. Wow. Wow. Yan. Mayo. Anak, manindot na form. Ay, kakit sa langgam. Sila rin siya, oh. Kaon ba ka ni kanon?